namatay ang usa ka 60 anyos nga lalaki human mabanggai sa usa ka kaliber na vara nga sakyanan sa sitio Giwanon, Barangay Poblasyon, Compostela, Cebu. Nahitabo ang insidente alas 7 sa gabi, Pebrero 4, 2024. Giila ang biktima nga si Rainer Velasco, residente sa Maong Dapit. Sumala sa inisyal nga investigasyon, paingon na unta mulakaw ang biktima paingon sa syudad sa Sugbo. Apan paglarga niya, nabanggaan siya sa usa ka pick-up nga sakyanan nga nagpadulong sa parehas nga direksyon. Tungod sa kakusog sa impact, natumba ang biktima og ang iyang motorsiklo og nabanda sa usa ka nakaparking nga sakyanan sa maong lugar. Ang biktima namatay diha-diha dayon sa lugar sa nahitabuan. Sa pagkakaron padayon ang pagpangita sa wala mailhing driver nga dali nga mipasirit palayo human sa aksidente. Ang Compostela Police Station pinanguluhan ni Police Lieutenant Achilles Tano ug uban pang personnel naglunsad na og investigasyon aron matultulan ang nagmaneho sa sakyanan og manubag sa salaod nga iyang gibiyaan. Alang sa Radio Ronda Balita, kini si Tingjo Pipito.